Nagpahigayon og forum ang mga civic society groups sa Davao City agig paghinumdom sa 38th anniversary sa EDSA People Power Revolution. Samtang usa ka pa nagtapok batok tchatcha ang gipahigayon sa Zamboanga City. Ano ang report ni John D. Esteban? Guest speaker sa forum sa Davao City si retired Justice of the Supreme Court Antonio Carpio agig paghinumdom sa ika-38 nga anibersaryo sa EDSA People Power Revolution. Sentro sa iyahang storya ang pagduso sa pag-usab sa konstitusyon pinaagi sa People's Initiative. Gihimugatan ni Carpio nga kinahanglang mupasapa og balaod ang Kongreso nga mamahimong basihan sa pagduso sa People's Initiative. And the Constitution says Congress shall enact a law to implement the People's Initiative. Congress must pass a new law. In Lambino versus Comelec, I call the People's Initiative a gigantic fraud. Kasi pinapirma ka lang, but you don't know ano yung pinipirma. Daan ang giingon sa kasamtangang administrasyon nga tumong sa tchatcha ang pag-amyenda lang daw sa economic provisions. Usa na diha ang land ownership. So Congress can pass a law. Private land can be leased to foreigners for up to 75 years. That's constitutional. So they don't need to change the Constitution. Give them 75 years. That's more than what they want. So I cannot understand why they say let's open up land ownership. Usa sa mga convener nga si Emmanuel Peranda, nagtuo nga ang tchatcha paagira aron malugwayan ang katungdanan sa mga ana sa posisyon. We are not in favor at this moment. No, I am in favor of amending on political dynasties. Because that's the main problem in our country. Samtang matud sa labor group nga sentro, kinahanglan nga pakusgan pa ang purchasing power sa mga Pilipino, pinaagi sa pag-usbaw sa sweldo. Masakit sabihin, hanggang ngayon we are suffering from economic poverty, no? Dahil nga sa masyadong mababa yung purchasing power ng mga Pilipino. For example, yung nananatili tayo doon sa mababang minimum wage na kung saan hindi umabot even the poverty threshold. Gidisplay usab sa venue ang mga hulagway nga kuha atol sa EDSA People Power ni adtong 1986. Kinahanglan matud pang magpabiling buhi ang diwa sa EDSA People Power bisan pa man nga gitanggal ni President Ferdinand Marcos Jr. ang paghinumdom sa anibersaryo niini sa listahan sa mga holiday karong tuiga. Daan ang giingon sa Malacañang nga wala naghihimong holiday kay natunong man kuno kini og Domingo. Samtang nagpahigayon usab sa Freedom Park ug rally ang lain-laing grupo. Sa Zamboanga City, gipangmuntaran og mga yellow ribbon ang kilid sa agianan sa Giant Helmet sa Climaco Freedom Park sa sitio Abong-Abong, Barangay Pasunangka. Pag sinabi mo kasing EDSA, no, the commemoration of EDSA, it simply tells us that we have to go back to the basics, no, to the fundamentals, to the principles. That when you say freedom, it is a work in progress. When you say democracy, it is a work in progress. Buot sab sa grupo ang pagkansila sa planong tchatcha. Ang priority kasi natin is how to give more services to the people. I think tchatcha will not change anything. No, we have a working constitution. It's a question of creativity at mas magagaling matitinong legislator. Para maong panagtapok gipaundang sa kapulisan kay kulang sa permit. Wala po silang permit. Definitely, nag-keep in touch tayo, no? May close collaboration tayo with sa mga local government natin. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.